Napakanindot ng lugar na dito. Oh, ang nindot tanawon. Grabe. Napaka-relax dito, no? Ang relax-relax. Oh, sus, ang daming mga puno. Anong tawag ng puno nito? Ang hirap talaga ng Tagalog nito. Ah, ang tawag nito ay lubi. Sa Bisaya, kopras. Uy, ang jackpot ko naman. Sus, naku. Ang ganda naman ng babae na to. Ah, ang sisiksi pa. Ang puti pa ng paa. Duduulin ka ko, no? Hmm? Ay, grabe. Kini. Pagka na kayo na ay. Bisa pag muuwan siguro po sa kasimana. Aw. Di na ko makuan sa kahoy. Okay, nakabot sa balay. Kini pang reserva na ko na ko sa pagsulod pag yung simana. Dapat ka naman kain. Paluwa. Ini na pay bukong. Sakto na puro ni. Ay. Pero basi nagpadagang kahoy mo to sa unahan. Eh, puno ani ba? Aron kasi pag muuwan, usa ka buwan na lang pwede kang pundo. Mabdiri, mabasa di dapita. Uga-uga raman. Punan pa ko na, be. Puno-puno. Ay, ay, miss, miss, miss. Ay, miss. Miss, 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 miss. Ay, ah, wait, wait. Ano naman? Ah. Hey, sinong pangalan mo? Ako ang pangan? Manilin. Manilin. Ah, Bisaya, ikaw, miss? Oh, Bisaya, tag dire, taga Cebu, gugugod. Ay, tiga Cebu. Ah, Ikaw ka nang anong Tagalog ka? Ay, nanggaling ako sa gikan sa Manila. Ah, nag-ato Matagal kasi ako sa Manila eh. Matagal ako doon. Ah, dugay di ka sa Manila di ay. Wala ninduta pangandura po na ako na makaadto sa Manila. Ay, ganun ba? Ay, ay, pag mag eskwela-eskwela ka na nga, maayos. O ka nang mag work-work, trabaho-trabaho ba? Para meron kang pamliti, papuntang Manila eh. Aw kanang Ganun lang kadali. Aw, ay no kanang nag-eskwela man ko na. Naa sa ko'y part-time nga trabaho. Pero lisod jud kayo ang kinabuhi lagi. Oh, ay. lisod kinigo. Ay, walang mahirap sa magaling. Ah, siguro bansay kayo kano kay Yes, of course not. Because, nag-adto sa Manila. ah, okay. Mayaman ako, mayaman. Marami akong anak ba? Pira. Ang nila ninduta, ninduta gud nimo ako pangando sa ako maka kwarta ko ay kay ano lagi lagi ko gustong Para magkapira kinabuhi ka, lagi. Siyempre, piliin mong ganitong mukha ba? Ang taglay ng kagwapuhan. Ha? Ah, but pasabot di ay. Kung ako kung gusto ko og kanang kwarta, dili na kinahanglang mantrabaho pa ko. Mangita na lang kog uyab nga kanang gwapo og kanang kwartahan. Look. Ana ba? Look, like me. Ang okay ra man to. Dili man ka gwapo. Ang sakit-sakit mong magsalita naman, miss. Lagi ni sulti ra ko sinuod jud. Ang sakit naman. Masasaktan yung ang puso ko. Masaktan ang puso ko. Ni. Saktan imuhang saktan ang imuhang. Puso. Ah, imong kasing-kasing, sakitan. Ah. Ang hirap Ikaw. talaga magka-istorya ng Bisaya. Nya, ako Tagalog. Hindi kanang Ang hirap talaga. Mahirapan ako sa kalisod. Ikaw pa nahirapan. Ako naglisod ni ko diri tubay naman. Ikaw pa reklamo diha. Ah, kanang, miss. Ah? Sa palagay mo, meron kang lagay? Wala, wala ko'y lagay ra ba? Hindi, hindi, hindi ganun. Ngiti ra. Eh, hindi ganun. Oo, oo, Palagay ay. ko, may chance ka pa. Oh. Ah. May chance ka sa akin, may chance ka sa akin. Ako, ako na noon ang naay chance nimo. Yes, Ay, yes, of kanang- course na. Ay kanang taken ako na nako uyab. Wala na ko nangita pa og lain og wala ko'y plano nga ako ang kanon ang akong uyab kay love na ko ang ako ang uyab, stick to one bi ako. Ako, sakit. Alam mo, miss, nasasaktan ako. Bahala ka, ikaw ra man. Ay, pwede naman maging tayo. Pero hindi seryoso. Lah, ayo pag inana oy di ko ganahan na. Kung ako kumusog usag relasyon kinan seryoso jud. Dili ko ganahan anang duwa ra. Sinerious jud ning ako ah. Oh, hindi tayo maglaro-laro. Ang laruin natin yung rapapampam. Sira papampam. Gusto mong rapapampam ah? Unsa na oh, kasabot ana, unsa na siya? Gusto mo turuan kita mag mag magkunkuan ko pampampam mag mag kanaging ganon ganon. Ah, unsa wa wa jud kasabot unsa nang ganon ganon ay. Is isulti ko no karon ba basin makasabot pa kung gamay itagalog na lang kuno, Tagalog na lang kuno bi. Tagalog bitaw ko. Mo gani isulti sa Tagalog ba ayo nang Yung gawain ang magsyuta. Hala. Uy, bahala oron ka. Kabastos gud nimo sus ikaratay. Wa ko kasabot sa mga panulti diha na ka oy. Walang hiya, iniwan mo lang ako. Ang gwapo ko pa naman. Sayang.